Sa dakbayan sa Mandaue, gilaraw na ang mas ekstriktohon ang pagsul-ob sa face mask o magpahamtang gyud og penalty o silot ngadto sa di mutuman ini. Gibalik-balik na kini sa mga health authorities kay epekto kini og mas mapungan ang pagkatap sa balatian. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, hingusgan na unya sa Mandaue City kining pagpamulta sa mga tawo nga di mutuman sa lagda sa pagsul-ob og face mask sa pampubliko nga mga lugar. Sa paglibot sa GMA Regional TV sa Mandaue City, mabantayan nga may pipila gihapon ka mga tawo nga dili tarong ang pagsul-ob og mga mask. Ang uban sa ilang mga suwang gipamutang. Samtang dunay pipila nga wa gyud magsuot niini, samtang anaa sa kadalanan ug pipila ka mga public places. Kahinumduman, dunay gipalabang nga ordinansa ang Mandaue nga nagprescribe sa pagsul-ob og mask karong panahon sa pandemya. Apan walay mga penalties o multa nga gilatid sa mga mulapas niini. Si Committee on Health Chairman Councilor ni Risa Sun Ruiz, kinsa usa ka doktor, mipasabot mahinungdanon ang pagsul-ob og mask aron kalikayan ang pagkatap sa sakit. Himo na lang yung separate, ako lang yung gikuan sa penalties gipa-appeal. Okay man sila nanay penalties. So mo na nga murag gi-amend lang ko to. So mo na siya nahitabo. Niadtong miaging semana atol sa sesyon sa konseho sa Mandaue, may bag-ong ordinansa nga gipapasar. Maglatid na gyud og penalties sa mga dili mutuman sa pagsul-ob og mask. Wa pa hinoy lagda og implementing rules kabahin niini, apan posible ang maximum penalty nga moabot 5,000 pesos kay usa kini ka local ordinance. Matud pa, importante nga madisiplina ang katawhan kay alang man sab kini sa kaayuhan sa tanan. Kibakas Quezon City, 50,000 ang way mask. Na nag-text na ako ang akong kas Manila, 50,000. Ang di magmask nga madakpan. So mga tao mapugos gyud. Napasar sa first reading ang maong ordinansa ug gikatakda pa nga i-forward sa Committee on Laws sa di pa tukiun balik sa konseho. Sa higayon, Bob, nga mapasar na kini sa Committee on Laws, ibalik pa sa kinitibukang konseho ang maong ordinansa alang sa second reading o sa final reading sa di pa kinihingpit iduso sa opisina sa mayor. Sa iyang pagpirma, una pa kinihingpit nga maimplementar. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.